Yo, Toro Soro, Enero Prima, 9th year anniversary sa Toro Soro Bay. So, ayan ako sa Barako Bar and Food Hub, Cagayan de Oro City. Pinakauna na event karong tuwing gabay. So, Toro Soro magsaba. So, yeah, tanging yung official bracket para sa atong Promotion 5. So, yeah, di natin dugayin babay. Baralem siya ma left, di ka pag Lopez high na para sa tuwa. Introduce yourself. Yo, Angel. Baralem siya ma right. Most called out MC, introduce yourself. Yo, Drizo, shoutout sa Tanan Bay sa KTC. Yeah, let's go. So ang nakadaog sa kwento si Drizo, gipili niya mauna si Angel. First round para kay Angel. Yes, so game! Game! Yo! May gabi ma'am ug sir. Ningdayo na pug ko sa inyong lugar para mugisi na pud og rapper nga nalabian ka mapapel. Yo! Di ba nangandoy ka mahimong flip-top MC? Sure na jud ka ana? Dili mo na usbon? Habog na kay Drizo, pwede pa nimo na obson, pero kung dili jud ka, sige. Akuan na ni kulatahon karon dayon mga kumbo. Dili nimo kayanon kay kada sumbag, mga kumo kay manglubon tungod sa kabugat sa mga punches murag pakulata ka ni Tyson ug walay mag lockjaw karon kay akuan ang dugmokon rep. Saman rep, intro pa lang sa kuang round sa kuang gikulata oh. Di ko nimo langon. Imo na lang tawon. Kamo, basta na amigo dira nga trip niyo nga tubson. Wala. Kitams maski referee ug imong mga kaila walay ming itsag puti na panapton kay dili man guni boxing kundi pinatyanay ni maong di tika trip nga buhion pero ay kabala ka imong lawas steady lang na di na ato nalihokon kay mong ulo ray patuyokon ug di ko DDS pero limpyo kong trabahoon maong isulod na ni karon para akuan ang gipuson time sa gasto na kaayong ibadi pagpati ka Drizo mong simong kaugaling yung papel na nanti ka puston round 1 game. May 11, 2024. Debut battle nimo sa trono. Pisot pa katas bonak debut battle nimo olats na virginan ka sa debut murag debutant gapa jumpax. Uy pusi ginon adto ra kapag pack up. Mabugha na punig utro sa kung pagbalik delikado ni nga comeback o mabugha ni sa mabugha ni og balik murag sa at sa kaming sugat karon karon nabugha na ka sa pagbalik dughan og dagoy ani karon ang mawakwak gamit atsa na kung bugat kay kada hunat di undangan og tadtad na bukog ang manglangkat tungod sa ka pino murag giniling kay nalabian na og chap-chap kay ang makabatiling Anghel labas imo ang wishlist. Total karangalan makaduelo ko maong gituman ra na ako imo ang get wish. Kay correct me if I'm wrong kung nasayop kung nasagap nga chismis. Usa ka gapi diri sa CDO na gusto mahimong isdang oro. Pues Drizo dira ra ka na mintis nganong gapadayon magpaanod sa sulog tapos nang lapas pa ka sa baglis kay pag-abot sa tabok sunog kaysa kung dagat-dagatang apoy ka naglangoy o practice. Dali ra ni buslutan kay nipis pa ni og himbis ayo pa feeling isdang oro kay usar ka kapispis. O wa bay nakapansin gikalingawan na og uyog ang underground aron manggawas lang mga big fish. Ako ang intro, kaganina, sa imong kaugali yung papel, tika puston, tinuod to nga set up, wala ko nasipyat, na makilaw nga taga norte, diri sa battle rap, o sa imong kaugali yung papel, tika puston, mau mubalik ka sa kanal, gapi, gisulod, nag-paper bag. Yo! Kaning Anghel, kinidayo. Pero sa ako, di ni kalibel. Nagdala sa og papel niya sa ligawa kay papela. Bubok! Yo! Ubay-ubay na ang nitawag. Sa battle dagan na og name drop now. Guess what? Kinsay ni Baling? Drizo nga naka-red dot nilang headshot ako ang tutok. Napay madawat nga steel bar. Kaning nanawag matik flatline imong giatbang diri diaryo. Trono game! Anghel kontra sa Drizo. Iyahang dream match na dayon na pan. Sayop kasi mong lakang matik rekta sa kahon. Wala na'y Drizo nga lawom. Imong suwat matik mabungkag. Oo mabawa kong suwat pero dili ni mo matungkad. Unsay palaganing Anghel. Inyong gihatag dili nice kay di ni kalibel mas trip. Nako tong si Dice. Pero guys,
Dili ni sa call out. Wala nang hagit inyong DR. Pero mag-champion baka dice kung nisalang Cosby o TR, di ba dili? Pero balik ta kay Sunny. Hulba siyag pangalan bahaw ironic na ay san sa imong ngan pero way init gidala o way init mo buga ako way limitus ta tao pag human sa atong battle ang labas abo na kayo enough para sa ako o di ta kalipil manginahanglan ni og mercy na mawala nga anghel kay anghel kontra sa Trizo inyo ang matchup boring. Mura ninyo gipag-away si Gulayat kay Bonjing o Bonjing. Manginahanglag whistleblower pag ako mag-shooting naka-on-site. Pagka step back traveling nakatutok na akong 4-5 taas kamot. Walay baba. Brutal imong gitabok. Makita ninyo lawas init pag umanako og dapog. Usa ka batag ikan bukid sa Cagayan mismo ni Naog. Nakasaad sa daang napta akong tila nga mukalot. Ngalan nimo mapadlisan akong dugo kay Bisaya ug ang tunay nga bulawan di makaon sa taya ikaw nabalot sa kalawang mga galaw kay limitado makita bakal sa palibot murag ex-komunikado muuli malamdagan ug ang lagay kay delikado muuli kung Cagayan nga bitbit ang imuhang ulo pagkataga tagas dugo mga daga labas bungo ug ang anghel di kalupad akong tangtangan ug pako ikaw sa akong tangtangan og pako ikaw sa trono mo tungo maskin ka pila magtago pagkaabanti niyas ako na ay ulo mo liko bulawan gikan underground na diskubre sa atong head akong buhaton sa imuha literal nga break a lego o balian og tiil makakita ang taga trono kaning anghel gikan sa langit gibira padung impierno gapa aso ko sa templo na ay bit-bit mahiwaga ginabaid akong utok pampainit sa akong gana ubag matasamtang ang utok na ay ilusun sa maya kamatayon ng giampo gitupad ni Hiraya ang bakante nga lungon para sa imo gisukod ang ideya sa akong utok di mahuptan og tubod ako piling nga samad malabo na nga maagapan imong ulo maglutaw pag mabira sa kawanangan round 1 pa lang patay na ka si Anghel nag-suicide imong karira kung hiunong sa kuka nga mag-retire amigo taot sa debate log maklaro ang desire ug di ni friendly game ang tawag ani friendly fire Yo! Doktor, oh what's up Dr. Zo? Doktor day ka sa Zo? Veterinarian, de. Giunggoy ra nimo sila sa imong mga baboy na gama Zo. Kay bati kayo kag batasan di makaon og iro. Kay lalaw daw nimo luwa o kaya mulamon og buo. Siyempre, kay halas kay kamigo. Oh, abigog nakagets, unggoy, baboy, iro, halas. Nakatukupat nga katangian pero dili ka pang animalan kay dili klinik imong gisudlan kundi dungeon imong gitumban nga pang halimawan. Akong pagkasik, Dok, di nimo kaya natambalan mo say mabuhat aning veterinarian kung kimera ang nasa atubangan. Kay let's battle din ako sa trono. Gipatay na ako ang muerte. Gimo na ko sundalo na anino. Maong grabe men, kinaunhan niyang misyon, ikaw ang unang targetin, di ba gipildi ka ni muerte? O gipatay ka sa akong shadow, malas solo leveling. Kaya nag-inusara, rakugdayo, di ko mahadlok na magsulo, na musulong diri sa kampor, pero ako'y plano, mo invade sa inyong trono, maong ikaw, ayaw pa feeling, Escobar, kay daku, raka og ulo. Pero unsaon taman, naa naman, wala na tay mahimo. Buhaton nila ang sugo nga papatay daw si Pablo sa pagbalik nako sa baryo. Kasi malalim daw to na mag-isip. At ang kaalaman ay malawak. Ngayon bubutasan ko bungo mo. Habang may delikado na hawak. Pupunasan ko dugo mo. Di ko hayaan na magkalat. At may maririnig ka na tunog. Yun ang iyong ikapapahamak. Ngayon mag-isip ka ng malalim, Drizo. Habang binabaring ako ang iyong utak. Ngayon sinabayan kita sa Tagalog kung saan kabihasa. Nakakalungkot lang naisipin na kailangan ko pa gumamit ng Tagalog para pumatay ng kapwa ko Bisaya unsa man. O basin magribat ni siya nga nagtagalog lagi ka pero dili all rounds ha? Tanga ka. No need na buon akong Tagalog rounds kung sa akong binisaya pa lang giguba na ka. Diba 6 years na ka sa battle rap?
pero di nimo makumpara atong dedication. Ako 2024 pa lang nagsugod, pero daghan nagi-accomplish nga mission. Ako tong hitman sa Miss Oak nga nay-target diri nga occasion. Kay Doc, trabaho nimong mubuhi, samtang ako trabaho na ako mupatay, lahi-lahi ang operation. Karong doktor na mismo ang pasyente, wala na makatabang nimo Dok, di nakakasampit kay gipatay na ko ang doktor silang atubangan maski isa sa imuha walay maka-admit. Boring kayo ba? Yawa. Sayang sulat yawa. Game. May pa mo? Pagkasasa among battle, wako gibati og excite. Luya ako ang gitabo atay. Wagid ko na hype, magsige siya padungog-dungog. Sa online magsige og snipe. Kay nagikan daw ko sa virtual pero mas gahi ko sa live. Gusto mo grime? Tsaka, dili mo mabitin pag mo kilog enemy. No, you can see ang LST pag mo hapit. Kay rest in peace, taganog G. Nya crowded, di ka gawas ki grounded. Magasin ki fully load mo ni lock and loaded. Sa bala ka mo sayo tanan bar naka-direct na ito na pagpatay mo ni instrument of death. Ganahong baka makalusot. Well, malabo na sa ako ang kamabaw di masukod sa mutang at bang ordinaryo. Kapangitag atensyon, dagan sa uto kay mahina. Ibalot sa dyaryo imong lawas aron sulod na kasbalita. Imong gidayo o kamatayan, di na madapa og palina. Hadlok sa kaugalingon niyang kalayo nga muraba og kandila. Karon dauban nimong lawas. Yes, master. Magkalayo sa kubay pero malagos rider. Get over here. Nakakadena imong baba literal nga line bike. At kung baliw ka na sa battle kalaban mo high minds ha. Si Angel may 7 letters. Sa puputulan to ng jeans. Kung ikaw yung 7 letters, ako yung 7 deadly sins o jeans. Tas puputulan ng ugat. Pag dumakdak kita yung 7 jersey number ni Durant. Ito yung trizong natural. Wala tong halong cocaine na po. Bully on your brain na parang Kurt Cobain. You will die today. 45 minus 7 labas 38. Dinig ko ang iyong kaba. Dinig ko ang iyong kaba. Cause you make it loud. Anniversary ng TSO, ginawa kong hunting ground. Next na yung corona, ginawa kong hunting. Dinig ko ang iyong kaba, cause you make it loud. Anniversary ng TSO, ginawa kong hunting ground. Ikaw yung unang biktima, next na yung koronasyon. At sa mga naka-line up, lalamunin ko buong taon. Di lang to, basta nabanta. Kaya kong panindigan, tung matanda, magtatanda. At sana yung matandaan, nga di ka mo daog. Isa ko ka nakigbisog. Umanato sa TSO, mag-usab ka sa libulog. Nakarapulo ng amaw, Dadako na kayong ulo. Wabaka nakahibaw mas naganugahi diris oro. Mga dugay ng kahilom nagatago ari sa town. Gamitin ninyo bala dagang bulawan sa underground. Usara akong pasabot nga di ka deserving nga ng aslat. Kung na joker nga deserving walain kundi si Shaq. Oo si Shaq. Dili ikaw. Ako'y mugo ba sa timeline. Banggaan nga naka high beam karong tagaan takag spotlight. Nakalusot sa gamaskara pero sa ako di kakalugar. Kung ako magmaskara imong makita balanar pero di back to sa alter ego shit. Di na mo talab sa kuha. Si Angel dili balaan na strip na ako tong si Noah. Monisolin nga barko inyo makita sa lugar. Mauna ni ang sukdanan kung kinsa gyud ang animal. Ari sa ako mo tupong ng taong 15 mo level. Round 2 pa lang inyo nakita way palaging si Angel. Bugok! Referee siya, Durant, si Bindid Listens. Mga tao, ragahapon nagipanganak, inibilid kay sila, no? Yo, round 3 na. Karon na makita ang gilamat. Kaso ang makaplagan kay patay na nga lawas. Nga nung gipapugos maniog atbang. Nga di manikaagbat, murag na mudyot kag uhong sa dalan. Tapos napunitan makalana. Game! Game. Angel of Death nga naigamit nga hait. Dunggab si mong kasing-kasing ug dunggab si mong kilid gawa sulod ang pagbalik-balik ang imagery si mong unahuna ba na dagit simple ra kay na pare nun ana ra ko magbaid sa kuwang karit kay lyrical daw ni siya sige atuang sabayan Devil fruit ni Lupi ug prutas sa kaalam gilamoy na kuugdungan mao ay kog hinambugi kung kaakbang nimo ang mas gamhanan kay ano naki daw kaalam hoy wala pa kay nahibalan minus pa kag nasabtan ayo hinambog imong utok kalawakan kay nara kasulod sa kung kahon nga kung gidula-dulaan ug karon ninyo nga makit-an ang usa ka buang na matigwalaan sa kaugalingong kalibutan
sa kabuang natigwalaan sa kaugalingong kalibutan. Kinsa gud di mawala drizo kung nasulod ka sa kuang kawanangan kay mao ni yung isdang oro nga gibaligya. Nasayo pramog market ani sa public karon ni maikis kay lamunon daw niya tibuok tuig sa 2025 karon na po 2026 wala man di ay naka-rampage puro buhat lang bangko kining rapper nga tulongges kung unsaon pagkahalin ani karon aning isda nga murag naog starfish kus ako nalay palit aning isda nga nalabian ra ka silfish di ba pilingiro nga isdang oro ka bay sige bay ako na mismo musubay ug ako tikang salumon. Sa ikatulo na kong tiglong kapabantang dayon ng isda nga gusto na kong kuhaon. Kung saon paglikay ni Mubay kung akong pana si mong agtang na kation kay pagbuhi agay bullseye ang kapayason. Pero time sa kuwas ang subayon ug kuwas ang klarohon. Bantugra ng lahos akong pana, humok pamanday og hubon-hubon. Maong pasensya mga bay, kung wa kasabay og gikitil na ako ang isda nga inyo ang gihandom. Kung karon nakita ninyo siya sa ibabaw, natural mulutaw jud ang isda, basta patay na sa ilalom. Di ba gipuna na kang lidl sa mga linyang balik-balik? Pragay na, Balanar, Militar, Escobar, mo na mga linya nga madali-dali ni mo og sampit. Lusyang na kay mga linya, murag burikat, sobraan nakagamit. Bantog kusog kay man trash talk, basura man day ginaispit, di ba may PM ka sa kuha? Nga kadua-duha kag padayon ani nga battle. Kaya ang rason, pirmido siyang gihilantan. Natural, di man sad na katingalahan. Pero dili to hilanat ang kainit nga imong nabatian. Layo pa lang atong duelo dreso ginahinay na tika sa impyerno og tak ang balik. Dili to hilanat ang kainit nga imong nabatian. Layo pa lang atong duelo driso ginahinay na tika sa kung impyerno ug tak-ang. Ginahinay tika sa impyerno ug tak-ang. Yawa! Kuha minong nalimtan. Naman ni ko'y driso nga gitak-ang mao akong gibalikan. Abo na kong naabtan. Kung judges. Ayaw to ninyo punto seg recycle na to na ako nga linya. Ituyo na ko balik-balik aron maatbangan lang basura ni mga bara. Kay nakikatbang sa kuwaog lane, gatuog mo daog, tanawa na baog, ug giabo na ko Andriso sa round 3, nung anak mo dapog. Yo. Balik-balik daw akong linya, humanay mo round. Pwede na ka mo shoutout. Kung balik-balik akong linya mo, balik ka sa try-out, bugok. Game, last na. Last na ba, awa, anak ko'y tingog. Yo. Ibalik ko tungod sa call out. Well, para sa ako karangalan. Maparuki man o big names, ginatawag ang akong pangalan. 50-50 unta inyong Balanar. Sa koronasyon na ta magtabo. Pero kamo ang hinungdan. Kung anong diri sa battle rap, dagan pa kong patunayan. Di katong gi-call out ko ni 2K. Nibalik ang akong kagutom. At ubang ko ninyo karon kiniusab ko og tungtong. Dinaangay nga mo balik. Di na para magpadumdum, katong last na kong kaduwa, hapit namatay sa urom, apa nag-choke, naulawan, idawat na ko inyong hate, ibalik ko diri og duwa, para mag-usab og take, ikaw na corner sa kong bar, malas kayo kabay, imo kong giatbang kung kanus ako nag-prime sa round 1, nagpaulan og bala, giakan do that all day, kung gusto ka kahoy bakal akong gunit AK, warning, shot sa first click, need nagkolog Mayday, kung gusto ka mag-survive, pangayog tabang kay 2K, kaya di na ni same way, pag snap sa fingers end game, kung gusto ka og katana imong atbang sensei, mudaog ka sa ako bay, pero pag wa na ka A-game, dili lang basta killing spree, pag mutukar mo ram, page mong labas, naka bandage, bars naka landscape, hinay kagkalayo bay, imong gitabo ice age, di mo daog pag replay, bitch ka sa rap game, dili lang basta train of thought, ako ang lines pang subway, kaya kung sa inyo big name nakabay, ako ang tanaw ni Muruk. Muguba ko kasing-kasing malahay grade ni nga suka. Punches nakaloop. Biblikal ang mga verse pero franco pagmuhok. Daga na minaw sa kubay imuhang rap lami in-mute. Green mo makita nga muraba og si Hook na ay kaliber ang loot. AI ka nga boot. Magalay kag ugat sa thunder nga muraba og si Groot imong lungon ng muga boka. Pero kalma lang ko pero pag maagian ko og hangin mas mulawak ang kalayo kay kaning Kay ganing anghel,
mamatay, imubor akong pasensya. Ug ikaw ra ang anghel nga di mabati ang presensya. Pag ako mag-rap, inyo ang sulit. Pag sa mag-rap, dili mo proud. Di lang abo mahimong tubig. Akong pasabog mushroom cloud. Nuklear ang mga da, imo makita ang tumong. Ug ikaw rin mamatay nga di mo agi og lubong. Aing, ganalay sa atong battle. Kaya na akong barugan. Mga tira ko pasok, murag bola nga natamlaan. Ilom ang mga galaw, munang di mabatsagan. Sa tuwi mo ang pagtuo, ang kamatayon di matagnaan. Ug niabot na imong oras, magbundo ang mga kamot. Nakapiyong imong mata ug imong dughanoy barog. Maabo ka kadugayan ug lungon kimo ang mugabok. Ug niingon na kog abo. Ang anak mo dako. Kalayo sa SA. Yo, Trono sa Nero Prima. Angel versus Drizo by TSO. Magsaba, one last time, bay. Di, muto mga battle nga daw kong kanan, bay. Paniarik. Pero, happy anib, TSO. Shout out kay Forex. Pero kailangan ginay mo daog. Judge's decision, 3-0. Magsaba para kay Drizo. Pero make some noise ba para kay Angel, bay.